Kusok para daw naapon, ano ako sa Butuan City sa Choice. Yan mga kagusok, grabe pag mag-interact din sa ako, mga followers na ako. Ini mga kagusok is isa ka Surigao nun. Sa batch kami sa high school first year. Ini sa Surigao nun gyapon. Ining tuyo, may labot din sa tuyo. Eh, takabot pa din sila. Ini taga Surigao, dire na naminyo. Ini sa taga Surigao. Yan. Si Sir Customer. Sir kagusok, Sir kagusok. Ay, dire kayo, wala ka na ako. Wapa si Jack, mapakabantay. Suksuk na ba? Tumawag ko sa mga guwapo ba dyan ikaw? Bastos na anak ko na! Ikaw anak! Ikaw anak, ako laong! Aray, ginoo ko. Sige, otro. Ikaw laong, ako laong. Action. Camera. Laong ba? Dungan. Sige, ako laong. Ikaw laong. Sige na. Oh, 5, 4, 3. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ay, nanay. Double, twister. Nanarapon si Jata nawa. Sige na, 5, 4, 3. 2, 3, 4, 5. Sige na, laong na kau. 1, 2, Dili, laong mo, laong. Dili ka doon, dili kayo sa likod. 5. Bato! Ay na, bato. Eh, dili ka ba? Bato, ikaw may maglaong bato. Pick. Bato! Pik! Laong mo. Sige na. Bato! Anak ka ba, anak? Wala akong kalagi, ako'y laong. Bato, dili. Bato!